Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Lilet. Wako'y plano nga budhian ang akong bana. Kung nahitabo man ang tanan, kinisugo sa akong kapalaran. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Kapuya dayo eh. Sige day ha. Drive na ko sa taxi. Sige, basta mao na to ha. Kung dili ka makakita ron o dako sa imong pag-drive, huwam lang tata sa imong amo kay tingputol na baya sa kuryente ug tubig. Mga sunod adlaw na gyud ang tingputol baya. O day. Ano man ka? Huy. Barag Na, barag ka manggudi ha. Muram kag hubog. Luya ko sa turjak dayo eh. Ganyan kadlaw, napirahan ta kag katulo. Nya karong buntag sa iyo, kaduha. Mao na Kapoy gid eh. Palatrujak sa kay ka oy. Bisag di tantong dako ng imo pero kuan kay ka, palatrujak gid kay ka. Sa mga sige adto na ko eh. Sige. Rin Oy, ako. amping sa pag-drive ha. Sige day, adto na pa day. Masayo ko eh. Muadto ko silang nanay. Basi nakaluto na ron siyag sayog utan. Higop kong init ka sabaw. Dadan po nako si Inday nga tuan na tupas kwarto. Madto ko silang nanay iska. Ay, salamat kay nakahigop kitin taong kugutan. Sayo di ka nagutan, ay? Mao magyud na akong isod-an kada buntag. Utang. Magdasad unya ko sa kapanak sanay ha, parang Inday. Hala, sige. Tanas ko si Nana. Magdunga na lang tagkaon. Tuan naman ditong duha nimo kapag umangkon. Nangaon na. Human na magyatag pangaon. Unyaon sa man. May pakiksultihan ka mang kahanako. Kuan lagi na kanang bahay ni sa mong problema ron ni Rene. Kanang kanang putlanan mi sa tubig o kuryente. Uy, pastilan. Parihas man tanak. Putlanan sa kukurinti. Uy, pero
Moabot naman ang 3 ka buwan nga senior ugma. Makabayad ko. Pero mausad lagi, maglisod ko og pahuwam ni Munak. Kay doon naman sab ko'y daghang bayranan. Ay, nakauna-una lagi ko na nga mudo ako sa tong probinsya. Basin makahuwam ko ni Noy Pidot ug ni Manang Litang. Oh, may kay naghisgot ka, ana. Inighuman akong dawat sa kong senior. Unya makabayad na ko sa tubig o kurente. Muadto ko nilang manang ug manoy nimo. Umaabot man ang fiesta sa atong probinsya, day. Istarsa ko dito og mga 2 ka semana tingay kapin. Aw, unya nak. Balik lang niya din nigliwa sa fiesta. Ako lay una muadto nila nay ha. Ugma sa buntag muadto ko. Basig makahuwam ko. Muadto ko sa kung 2 ka maguwang. Ato na kaday? O ato na. O magkamakahuwam si mong amo. Nya gamay ra sad ang imong ginansya sa pag-drive og taxi. Muadto lang ko sa kung 2 ka maguwang oy nilang manang og ni Manoy. Nya, kung saan kong balik day? Paninguhaon ako nga makahuwam ko. Unya kung makahuwam na ko, akong ipadani mo. Ihog na ko sa pawn shop ha. Pabili lang sa ko dito hangtod sa fiesta. Agoy. 2 ka semana kapin sa day ko ini nga di maka-jer-jer day. Ay agwanta lang sa uy naunsa man ka. Tagsabi tot kong malayo ni mo. 2 kasi manar ako kapin dito. Dadon ako sa nanay ha. Nga si Inday sad. Sige. Pero, Unsa naman sad. Tutok naman sa ganak ko. basin na balik na ang una ni mong uyab ha, nga milagras gawas. Unya, magkita mo na magkabalik mo. Patay ko ini. Oh, unsa? Maginay ako nabalakan day. Nga basin, nabalik na siya sa inyong probinsya o magkita mo. Ako'y babae nga tarong rin eh. Tinuod si ang una na kong iyab. Pero wa siya makahilabot sa akong pagkababay. Sumakwit, human sa tong kasal, unsa man. Sali na ba da ko nga imo kong nahilabtan, ha? Oh, mas rin nabiliban ako nimo. Kay putli ka yun nga akong naangkon. Kada nagpasabot nga tarong kong matang sa babay. Bisag uyab mi, pero wa ko itugyan niya ang akong kaputli, uy. Kay mo'y gusto na ko, nga ang lalaki, nga mo'y makahilabot na ko, mo'y magdana ko sa altars kami niyoon. Mo'y akong tugyanan sa akong pagka-virgin. Busa salig na ko, please. Ikaw lang, o wa na'y lain nga makatilaw sa akong lawas. Ikaw lang, Rene. Sila na iska na sa masakay og bus, paingon sa among probinsya. Nag-una lang ko niya kay busy man siya. Si Rene sa diyang nag-hisgod siya sa una na kong uyab. Nahinumdum ng ugon ko. Kumusta na ka siya, no? Minyo na ba ka siya? May asawa na ba ka karong ikayo na si dati? Abi ko pag nagkuyog mo ni Nanay Iskaday. Ay, ugma pas nanay, uy, manang. Kanang niuna gid ko din ni, unya ni agit ko kay kanang mamaraig unta ko ninyo ni Manoy Pidot. Putlanan mi sa kuryente og tubig. Nya, hinay manggod ang driver ni Rene sa taxi, manang. Ay, nakasabot na ko. Mangayo ka para bayad sa kurenting tubig. Dili sad pangayoon manang, uy, manghuwam ko. Okay. Pahuwamunta ka. Pero kung gusto gid ka nga makakupot og dako nga kantidad,
ang imong uyab ka ni adto day nga si Dante. Nabalik na gikan sa gawas. Kwartahan kay day. O siya tag-iyaan ang gasoline station sa eskina. Ulitaw para bagyot hangtod ron. Ha? Nabalik na si Dante? Oo. Kwartahan og ulitaw pa siya. Tinuod ba yun? Ay, o, lagi yads. Ni uli na. Kuya, galitaw sila Sir Dodong o si Double B. Akong idol nga si Idol B ba, o. Sila din ko yuga? Sila kuyuga. Mamista mo kuno sila karong gabi is. Lang Dante, humatod pa niya. Ikaw, kuno nga yung gigugmahangtod karon. Mamista or mamisita? Mamisita. Unya pa tong fiesta. Mamisita sila. O, day. Pero uy, ing na in taon, uy nga na anak ko'y bana og anak. Ay, Di na ko bawal siya. angay niya bayot, uy. Ay, sos. May bawa na siyang naakibanag anak, oy. Pero, mamisita, gid siya ni mo karong gabi, sa kung saon pa. Di na lagi pwede, uy, kay minyo na ko. Pero, gusto sa kong makigsulti bitaw niya. Iing na lang, okay kung musugot ko nga mamisita siya, patua lang. Dante, Mao ka na. Dili mi tabo nga manguyab ako nimo day. Gusab. Kay pamanta magbuwag. Uyab ta hangtod karon. pero Dante, may banan ako, may anak mi. Basta kay uyab pa ta hangtod karon. Ugma ha? Manuro ta sa lungsod. Wa bitaw yung mabana. Manuro ta ugma ha? Okay? Ipadayon ta nga atong relasyon. Dinhi sa atong probinsya. Dante. Okay? Nganong ni atay ning bahay. Nya, kita ra laging duha. Mao na yung usa na kong bahay. Di pabangan din sa atong probinsya. Wa pa'y nagbag ni. Oh, Day. Dante, Paimuslan ta Dante, ayaw. May banak ko, Dante. Uyab pa ta hangtod ron. Dali. Hangtod ron day. Dali na si Catherine. Dali. Pahilo na ta. Love to kay ka. Kuno pagkamulan ka sa gawas. Kita untang magkadayon. Di ba sulang ko ang pagpananghin ni mo dahil karon mamawi ta. Tila. Ka-cute ba ini dahil? Cute ka ni mo? Ulang na na, uy, nga nanigawas ng bata. Bahala na, cute para na ako. Cute para na ako dahil. Love ko ni. Asupsopon eh. Sa daya, palog ka. Ako sa hinubuo ng akong brief na yan. Ato na ipaklaro din. Kabayo. Si kabayo ka. Kabayo mo ng imo. Ha? Kadako ko na na. Ito'y pa niya. Ha? Kabayo niya ito. Sa ko pares. Ikaw rin may ikuan ng taon. Ito'y si kabayo. Di ko anak kadako. Makatilaw ini. Sa virgin pa ka. Karon, makatilaw ka na gyud ini ha. Ito'y nga kabayo. Dila ito ng imo. Hindi ka paan mo. Nayak kadako anak. Karon. Ngayon, gitiyon ko na. Siya na. Kalami. Ito si kabayo. Sakit. Mura magpata ang miyagi sa akong Dante. Ito'y pa na. Kalami. Kalami. Biyay mo ba na? Biyay. Kita'y mag-live-in mo. Biyay gila. Biyay nga. Ha?
gid namo sa kanhin akong hinigugma. Human sa nahitabo namo o nako ganahin nga mobalik sa kumbana, o may plano na ko nga buwagan siya og makig-live-in ko sa kanhin akong uyab. Gusto kong biyaan ang akong bana. Mga katong kasama ang kaagi ni Lilit. Dinhinin tulumanon. What's the style? Gustong biyaan ang bana style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.